tiwas lang siminto mga idol, no? Taas na kayo sila kagi. Ano si mana, bro, mahuman napita dari dapit, no? So watuwat lang sa tadari mga idol. Ang mixer si Kikya po. Mana? Let's go. Kitakan. Diretso na kita. Dana. Sirit. Sugan na siya tuyo ko eh. Wala na, harot na. Doon siguro ni ka-mixer. Magduhan eh. Balik na rin mo sa okay na? Okay, hala na.